Guys, palito ko sa sa kadusinang itlog. Nagpay tugutan. So, di po siya pwedeng mag-stock o daghang kaon guys kay kuhan ko. Para sa kadubuhan, mga 3 to 4 days niyang kuhan ba, dubuhan siya na ko manok. Hindi na siya madaot basta adobo. Before ko balik ko Cebu guys. So, sang ihatod sa kuhan na po yung kuhan dari guys. So, cranberry. Klase niya alas 2 taman alas 7 gabi ya, Sabado man ron na nga na may lang suot basta Sabado. Taligsik bisa gainit. Inanak. Bye. Bye guys. Let's go. Guys, nakahimo na pud ko og ice candy nga nangka flavor. So nangka ni siya guys nga hanggi blender na nangka guys. Mahilog ka adto nga tamis. So kaning murag nay kun sila guys na nangka na siya kaya hamang giluto og nangka. Diya gi blender. So naghimo na pud ko kay daghan makadto mangita sa ice candy. So maghimo pa pud ko og chocolate og mangga. Karon na sila kapilian. Guys, kay ting mangga pud ron panahon na. So nag-order na pud ko guys. Salamat kay kadto sa ni order daning unom katab plus naay mangga. Ay naay mangga. Alamang. So ready na ni siya i-deliver guys kay wa ko nakatinda rong adlaw guys kay wa ko ka matag sa jo kay aghang ipon sakit. So kani sa lamay ang sideline. So yung ani siya ka dak guys. Mag-deliver na sila. Nagmedyas yung taon tong usa. Dire. So gikan ko deliver guys. Naadakan ka do mga sagsayaw. Daghang kadto sila ng sagsayaw. So dari ko ga-deliver og ice candy og mangga. Okay, guys, medyo aglantong tanan guys. Gahapon di pa kadto ni hibag. Hibag na siya. So ito guys. Gahapon kakaan pa ko og kanang mangga nga ni bagoong. Diya gabi na siya sakita. Hibag na siya kantani. Ay, kung sa ilawom sa hipon ba ka ng tuod aw di bangag siya. So nindaman ta kurom guys diya magito gabi grabe din sakita. Diya ni bangon ko mga bandang alas 12 kay di na dyan na kaya nagkuha kog serpentina ba niya. Antang ibutang dito sila sa buslot.
Ay, ko. Maso pa lagi guys, og kanang hilantan ko kaysa sakitan ko ngipon kay sakit sigado ngipon na mo kuan. Kani sa iyo sakit gud ni sahay. Wala pa man ni sa mga tuod ba. Kay daghan man kadungan ning misis na gali nga kuan kanang nawag na KitKat. Daghan ni misis na magluto ba kuno kog sudan. Anja magluto sudan guys kay init dito sa lutuanan banja. Kapon nagluto nung kuuguan kanang lamang pero gamay ra kaadyo para kuan ra murag tingag kilo ra to. Gi kuan na sa mangga. Adto naman guys nahalinan ko gapon og kuan napo ka tab. So ang upat ka tab usa ka tawo ang palit. Sara ka tawo kay murag daghan sila mga an sila haban sa murag pulutan pud nila. So upat ka tab bilang gi palit. Ja lay unom buha sa among silingan. Ja ag upat to gi deliver ni Nicole ni Papa Eddie. Si Papa Eddie day makalakaw na siya kay nang midyas laman ba midyas niyang tiil kay ija malapalapa na ay kuan man na nangatangtang lagi. Ja maka kuan hinuon siya makalakaw ba kanang ija lamang gimidyasan. So buntag pa sa guys so ako naka kuan gabi ako naka upload kay grabe na dyan kapuya. Diya na mulong po ko na tos gawas walang ala ka man ni hangipon kaadyo nya sa taote ko diha ni Guaps Liberty. Salamat kaadyo kanang tabi lagi mi. Andara siguro ko mag kuan pagupit niya ang buhok kay na sugod na gali po siya kuan inag magpining si Cristel September puhon. Kaya na siguro ko magpa sa buhok sa kuan na magpining Cristel kay maatin mo dyan ng mama o papa. Wag dis KitKat. Diya mo sa dukoron og galuto ko og ganang inununan ba. Isda. May isda gabi nga namin nanagat gabi sakit jud dya basta og ngipo lagi Jesus murag lami jud pang sumbag murag lami kay pang sumbag bas mga bungbong sa una guys ug magsakitan og ngipon kay sa unang sakit ni kaning tuod na dani pero kaniyang mga tuod sang kuan kanang tubangan nagpa check up na ko kuan ni siya kanang hiwaon ba kanang hiwaon operahan pa ni siya kay tangtangan tong tuod. Magini kuan guys kanang dagatong ngipon butot plus man ta ko bi buntag butot plus man ko pero marupok jud ang kuan ba ngipon. Kay may ilang kasabihan dari sa mga silingan ba nga basta manghilot mangugo guys kanang mga naipiang mga ipang ubo kuan ba kanang maragi na suhi ko makaadyo ko na mang pahilot gahapon na gali nagpahilot kay kanang gilantan siya lagi ubo ako ko ha batang dia kuan guys kanang sa maning tiguwang lagi ta kana tag batiin. Hilak na KitKat kay pagawas ni Papa Eddie dadto. Ay, Diyos ko. Kay kuan magudaghan kadto mga nimisis na ba nga luto lagi sudan. Diyan na siguro ko magluto guys ug kalma na ni ang ipon. Sakit jud ako tug magabiin ja na kabasa ng gugong awa kay tug. Nay mo ko balipong tanan mo ko ni bati.
Diyan man ginas dito po ko sa Dumaguete kay kuan ka nang kadug lagi ko sa panahon karon. Kay last day nga niuli si Christy last Friday siguro to katong murag day bagjo ba. Niuli to si Jack kay kuan ka nang nasige kuha diri nga gamit. So, iyang plano dyan tadi sa muli. So, nakakauli siya sa mga gabi na. So, harap ko di-share guys kay murag delikado na lagi kaaduro ng panahon. So, ning sakay sa tricycle mga alas 6 sa hapon. So, alas 6 dito sa Dumaguete, git naman na. So, lagi siya nakasakay nga kuan. Pagsakay niya dito sa atbang sa Sinpol na pa sa mga kauban sa tricycle. Diyan inaog man sa subdivision sa Aldea. So, si dyan na lamang isa dito. Sa katong laki nga ning angkas dito sa likod sa tricycle ning balhin man sa tapad ni Crystal mura jud kunog ka ng sige jud kunog dot ni Crystal ba sa ni mura gihawiran kuno nga bag ba diri sa atubangan sa mura si Crystal nahadlik lang sa tanan pero sabi Lord na matayin taong ko Lord nga na sa nga mga na laki nga ning nakachat pa sa nako. Ya pagkaduga sa niya ako nang gitagwa ng cellphone kay basinog ang cellphone ni jahang habluton or unsa mato nga naka-chat pa sa nga manay ni tapad nga laki mga murag di mapakali lagi ko no. Ja siyempre patay jud ko ani mag lubaon bas or unsa ingana. Matong pag-abot niya dari gakurug-kurug sa taman. Kaya ko nga sakay na laman og bus na kay dili ka masundo kay si papa nimo di man pwede mo sundo kay mo lagi niyang tiil. Kuan pa jud to iyang tiil sa una guys kanang des ni agi si mana kanang nalata lagi kanang basta lahi jud kay siya nalata ani hubag karon murag na okay na si jadi nakadyo kuan na egan na kay sige lagi na si og kuan kanang sige na si og hunaran og kanang malunggay kanang dahon sa bayabas og panyawan na siyang isabay og pabukawon sa ang pabugnawon na may ang ikuan kay di man pwede og init pwede mong ikuan guys kay samad ba sa so kalau is Ginoo guys kanang na kuan na siya ugan na masinog mga sunod semana guys maka trabaho na nas papaidi kanang harapon ninyo kuan guys kay malagi na namo po koy mga viewers dari sa mo nga kuan lagi nga nung ako ko magtinda o di sa ko magtinda kay grabe jig labarang ako sakas ang laban sa ang ngipon man guys kay murag mo tikod sa tong utok kadugtong ba nas tong mga nerves diri sa tangang kuan pero di man mo makasuway dani og katong walay mga wa sakit ngipon di mo makasuway aning experience ni ani nga grabe jud sakita kanang murag sus labi kay bisi ning gabi ilagi sus grabe. So ni andar pud siya mga alas 12 na pud sa kuan na buntag na. Ya alas 12 hantod ko ana ko nakatug guys. So mora to guys na gi-share pud ko kay kuan lagi kanang lagi nangita nga paninda. So tinda-tinda na lang pud ko mangga nga nay alamang kay madyo na laman pud kahalin na palit lagi ko dito sa Dumaguete og mangga di barato ra man dito dari ang mangga mong good kay tag 50 60 ang kilo sa Dumaguete nakapalit ra ko 20 ang kilo so nakuha pwede na jud niyang paninda so mato ang giwa guys ang post sa Facebook na halin jud so salamat ja amping ang putang tanan guys salamat kay ka jud ni Guaps Bitan ni dia sa Germany kanang sa atong pagtabi-tabi kanang ngani ni guys ug kanang kanang masakitan kog ngipon dugay kadto pero sa una maagwanta pa man nang nasa tubangan lagi karon kay di na maagwanta sakit kadto kay naa man go diri dapit ya saka sa akong diri ba so mara to guys kanang kay magpa kuan sa ko diri sa inon-una nag-undi ko kay nay namaligja lagi gabi iguan kanang mansulsog manis siya ano na siya kanang ganahanta kong na okra so mag-init ka na guys pwede rin po nimo butang okra so manis siya Guaps
magsulusog man na siya kanang presko pa kadyo na siya nga mansulusog. Tapos niagi ang giinan kay kuan man. Tawag ito katong pulag ikog bitaw. Nasa butang ano mantika gamay guys. So ano man sige butang ano pamintang durog. Luya o kuan kanang ahos na gipailaw. So, thank you for watching guys. Amping tang tanan.